Dili kabayran ang kalipay sa usa ka online seller nga gikan sa Kawad-on karon nagmalampuson. Ani ang atong kwento ng Pilipino. Down jud kaayo sir kay among mga tao wala nay panginabuhian, wala sweldo, nay mga anak. As in down jud kaayo sir kay napami rental na ginabayaran, same time ilaha pang mga panginabuhian sir ba wala jud. Emosyonal si Rachel Barro nga misaysay sa iyang pait nga kasinatian tungod sa epekto sa COVID-19 sa iyang negosyo ug kinabuhi. Pero sa iyang paningkamot, iyang gipakusga ng online selling nga may patok usab sa masa. Ang iyang mga produkto, mga sanina, kitchenware o gamit sa mga bata. Maayo gid ang Ginoo, good thing kaayo kay ni boom, ni kusog gid ang online karon kay aside sa kanang ang mga tao pod online na lang pud karon, dali na lang pud sa ilahang part kay murag dito na lang sila dito na lang sila mag-shopping, dito sila tanan pud nga naa sa online, dali na lang pud kaayo. Sa nakabot nga kalampusan, utang kabubuton kuno niya kining tanan sa mga reseller ra usab na naningkamot karong pandemic aron makakita og panginabuhian. Mas barato siya. So kung tabang sa inyo ha? Siyang tabang sa mo. Alabaw na nga kanang wala may trabaho. So nalang may sabalay. So pag ingon ani, bahalag deliver. At least na may ginan siya ginagman. Ang nakatunan kuno ni Rachel sa pandemya, maningkamot kay alang kini sa kaugmaon sa pamilya ug labaw sa tanan. Dili kuno kalimtan nga kanunay motawag sa labawng makagagahom. Magmalipayon gahapon sir ba di lang kay tibuok kuan nimo negosyo lang so dapat naputay time sa atong mga anak tatong bana ma-enjoy pud nato labos tanan sir ang Ginoo jud tag-ana tog time kay mao man gud ang nagdala sa tuwa sa tanan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.